dire. Hello guys, naata dire sa dating app. Laon. Apa na? Let's go! Yun na, oh, sige. Okay, 1, 2, 3, go. What's up guys? Maupon siya tayo. Oh, sige. Ako, Bes. Okay. Lo, grabe, di ko makita. Oh, yun na. Sige, sige. Okay, game. Okay. Hi guys! Karon naata dire sa mani dire. Sa mani dire. Sa mani dire. What the fuck? Gago! Nahata din sa... Pagtara yung story, ano, dapat... Hello guys! Naata dire sa dating app. Sa dating app. Dito ka mo sa dating app. Dating area, I mean. Oh, nato sa dating area. Pinakasikat na dating area diri sa RG Macias. Dagan mong makita dire guys, klase-klase. Napkin. Oh my god! Wow! Nice. Dire mo maka-sniper. Trust! Wala. Ha? Sa isa ka tao. Dire pa niya makita jud ang trust sa tao. Tara. Oh, sige na. Apil mong naong na ba yun? Uy, Duwani siya ka, wey. Kani palangit. Sige. Pakuha na siya. I-grab daw tong trust sa isa ka tao. Ayaw, yamil, rap. So karon makita niyo diri ang kanindot sa view, kanindot sa imong mata. Oo, dinala ko. Pasensya na, gibiyaan man ko rin tanawa. Di, kanina. Ulo ko diri ba malikot? Oh. Hindi na, i-introduce ko rin nga sa dapita. Ano yung makita niyo to? Tara ang kasianan. Tara nga po. Sa tungkuan. Wala kay nila sa tong vlog. Oh, sige, So, bala. asa ta? Apa na? Let's go! Let's go. Moments later.